Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Ratulon naman kaayo ka, Jog. Gisa ba di maratulan na nga si pagkumapilis, Brando? Kapainit ang sikwate ining labang. Wadi ay puto. Pulo sa sikwate. Sikwate tabang ba? Kadit Brando, may nanawag. What naman doon? Si Proktok. Kinsa na, Jumbo? Kadit sa mandat, Brando, ay, mandat. Ano na? Hello? Naunsa? Kaysa butong nanawag di Jumbo. Nga, may palayo pa man kayo siya na ako. Ambot, Sir Proktok. Nagkaratul-ratul taon ko kuyaw taon ako ang naunsat, Brandi. May sulti sa doktor nga doon na infection ang dugo ni Brando Chumbo. Ha? Nagkasulti mong doktor bahay ni Brando Proktok? Katalingon. Huwag mo ta ako manawag taon ni mo. Anong lipaon mo ang dayon kang usinita pong Brandi? Mora kong ingon ni mo Jumbo nga way malilong nako kung unsay inyong makalihukan diha o bisan asa pa mo. Mao day Sir Proktok, sir. Ngano, nagduda ka? Nagtuo ka tingali nga istorya lang akong gingon nga mamonitor ta mo. Wa ko maghunahuna anak Sir Proktok. Mito ko nimo. Oo niya Sir Proktok. Si Brando. Ang biranan hospital taon. Ay nagproblema ha Jumbo. Wa kay nga imunaw niya na. Luwas na si Brando. Ang imo, maura gyud ang pagbantay kang Brando. Bye. Hello, Sir Proktok. Proktok, sir. Sir! Sir! Giputol ko diya among pagsulti. Pre! Maunay nagkanindot ni mo, Doc Robert. Basta makadungog lang sa imungan o apelyido, ingon sa mukurog ang si bisan kinsa din sa Subo. Huwag na langay. Kung sa gusto mong mahitabo o pabor, mahimo na yun. Kaya kung ang daw, General Tipalo, may utok, kwarta, gahom, o bisan unsa, musunod na. Diba? Balikan na to si Jan kung Brando, Doc. Nga nakakaroon sa ospital. Sa gikingon ko na, wala ang ang kabalakan sa iyang kahimtang. Dili pa karoon ng panahon na mamatay ang Berdugo. Dili na mo'y akong ipasabot, doktor. Ang akong ipangutana, mayo sab nga dili ta maignorante ba ng imong abilidad kung giunsa mo pagmaniobra nga makontrolar mo si Jan og ma-reprogram ang iyang utok ngadto na sa pagkabrando. Tipalo. Tipalo. Prof. Kung unsay mga confidential nga butang, magpabilin kining confidential. Ang minungdanon diha nga kung unsay gusto mong mapalit, kung unsang butanga ang imong gusto, may mo usab tayong maangkon. Kana kung pabilin kang mupakita sa imong pagkaluyal diri nako. Nasabtan mo ba? Unsa ko nagisulti ni mo, Dok? Kaya nga no, nagduduha ka pati ay sa akong kaluyal ni mo. Tipalo, tipalo, tipalo. Bisan ang kaugalingon mong anino, di mo angay nga salikan. Mauna ang angay mong timanan. Dok. Wa og wa na isama kamaro manulti ni si Doc ug Professor Robert. Utukan gid siya. Kay makabasa gid siya sa unahuna sa tao nga iyang ikasulti. Dili gid siya sayon tipalo. Pero sige lang. Sakay-sakay. Pauyon-uyon sa sug sa panahon.
apan inigabot sa hustong higayon. Bang! Tan-aon taon niya kung kinsagyod ang labing utukan namo unyang duha. Siya ba? O ako? Idaw sab nga general nga tipalo. General, apil mo sa akong duwa. Kabong tanan kinahanglan nga maghangad nako ug mosunod bisan unsay akong isugo kaninyo. Ug kun moabot man kani ang panahon nga malaya na mo ug wa nay puos, sama sa uban, sama sa mga dagkami sa humay nga human makuhai ug ani, angaya na lang nga tunob-tunuban ug dauban. Nagpakisayod siya kung ngano ukiunsa ko pagkontrolar ni Jan. At last, mitong panagid kining eroplano nga akong gisakyan human sa mudulan sa 5 ka tuig kong pagtuon didto sa Amerika. Dini, ako mapamatud-an kung unsa ka epektibo ang mga abilidad nga ako nakatunan didto bahin sa modernong teknolohiya. Welcome back to the Philippines, Dr. Professor Robert Valdez. Wa na sa bisan kinsa dinhi sa Pilipinas nga makalupig nimo sa pangutok man o sa bisan unsang pamaaki. O, kumusta na ka ang suol kong hikala ug ang hilom ug mortal kong kaaway ug karibal nga to ni Elaine, si Jan Milgar. Dugay na nga akong gipangandaman ni Giuna Jan. Gisaad ko sa kong kakalingon. Kadi ko mabalik din kung di ko ikaw marupigan. Ug karon ni anak ko miabot na dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Cebu, sa hilong usab nga pag-abot. Unsa may katuyuan nimo, Sir Robert? Koreksyon, Colonel Tipalong. Koreksyon. Ay kog tawag o sir. Duha ang angay mong itawag nako. Kung gusto ka unyang ma-promote sa imong pagkapulis. Tinuod ba nga kung nadungog, sir? Ma-promote ko? Tipal o usbon ko, di ko gustong tawgon mo og sir. Doktor o Professor Robert Valdez. Muna labing matamis nga huni nga makapagaan sa akong kasing-kasing. Yes, Doktor. Professor Robert Valdez. Kung masayod lang ang mga politiko o mga prominenteng tao din sa ato sa Subo, nga miabot ka na, Doktor, Professor, magkarakaragid sila. Apan, muna akong gikahibod nga nimo. Anong imo kinigitago sa tanan? Bisa na ni Jan Milgar nga soon mong higala. Tungkol kay gusto kong usbon ang dagan sa panahon dinhi sa atong dapit, Colonel Tipalo. Unsaon, Doktor? Professor Robert Valdez. Unsaon? Pamata, Colonel. Pamati. Ang akong isangon ninyo, kidnapon sa hilom si Jan Milgar ug tad-o ninyo sa akong rest house dito sa Daplin sa dagat. Ha? Nga daw, Doktor? Anong kidnapon pa man siya? Ingon ba ini ang pag-surprise mo niya ning imong pagbalik sa Pilipinas? Maingon-ingon gyud ni ana, Colonel. Lahi sabkada, Doktor. Very unique. Lihok ka na ninyo ang gusto kong mitabo. Lihok na, Colonel Tipalo.
Bye, guys. Bye, Sir John. Bye, sir. Oh, Sir John said, ha? Don't forget to call me John. But the name was Sir John, please. Stop it. I said John, okay? Okay. Bye, guys. I'm in a hurry. See you next time. Kailan ba kaulit ko sa amo? Naglaya na ba paminaw ni Mama? Kailan pa check up siya, doktor? Nila ko sa auto. Oh. May bugnaw nga bidapat si kong liok. 9mm na, sir. Inkansado na. Sunod lang kung unsay ko ipabuhat ni mo. Aron dili ni mo buto. Oh my God! Larga na yun. Nga sa ingon way na itabo. Larga! Bintang usab sa suod kong gikala o kaaway. Nagkatuog pagyapon siya. Wa sa may pao nga gifasin siya diha sa usa ka higdaanan nga gamitunon sa operasyon. Andam na ang tanan para sa imong operasyon. John Milcar. Pansatili pa, gusto kong himamaton una siya sa dili pa sa musugod sa pag-uugmaan nindot niyang kinabuhi. Bubuan ko sa tubig. Ngayon ang niyang gamay nga jar. Yeah, bubuan ko na. Ngano kini? Ngano? How are you, my dearest friend, John Milcar? Robert! Ikaw ba? Ikaw ba? Aliya ka? Robert! O si buti pasabot ini! Ngano ni? O sa nagklisiyas ko bidya? Ha? Robert! O si... Ikaw ang may pakidnap na ako? Ha? Robert! O sa nagklisiyas ko bidya? Naglisod ko! Dili ko magalihok. Kayo, Nick, may mo sinugatan ako ning ato pa nagkita o balik. Nahibaw ka ba? Kung sa gibati kong kamingaw ni mo? Ha? Robert! Robert? Nganong ikaw kalamitan na ako? Robert, gusto ko magkakosi mo. Huwag ka lang mapaybaw nga maabot ka. Nakalitan ko ini. Mahimo ba? Usa ba ni ko bidya? Gusto na ini. Gusto na. Abri ko kisa na pagkidnap na ko. Ikaw man ay. Ikaw yun. Palahi ka. Na-influence ka na yun sa mga foreign ways and tradition. Robert. Tantangin ako ni akong kapos. Tantangin ako. Din, gipahigda ako na murag higdaanan sa mag-opera ang pasyente. I'm so very sorry, my best friend. But at the same time, my mortal enemy. Robert, unsa ko nag-iimo kipanulti? Unsa man nagklasiyas ko bidya? Kanusa ka binungdong nga nagkomedya ko nimo, ha? John? Kanusa? Unsay? Sukad pa kani ato kung nag-isip ka na ko suod mong higala o mas labaw paggani sa usa ka igsuon. Ako usap nag-isip ka nimo nga labaw pas labing mortal kong kaaway. Robert, unsa ko nagipinulti mo? Ayaw ko kumidyahin kayo nini. Tangtangi ko sa kumagapos. Binuang ni. Dili ba yung kumidya kining ibuhat mo? Wa kay ang kabalakan, Chan. Kay dili ka masakitan. Ditso na unta nako kung unsay akong buhaton diha nimo. Apan mas tamis nga palandungon nga bation mo ang kasakit sa pagtalikod mo sa imong pagka-John Milgar ngadto na sa lain mga bag-o nga pagkatao. Robert, ay nagkumidya ka lang. Nagkumidya ka lang. Tugay ko na kining ipaabot ng giyon. Robert, Kung magpabilin kag dyan, di ko maangkon ang mga butang nga gusto ko angkunon. Kay dako kang babag ni ini. Labi na sa kutinguha na pag-angkon sa gugmag kasing-kasing ni Elaine. And there you have it, everyone.
stay tuned sa atong next episode. Bye!